adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 25 sa bulan sa Pebrero tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 7 bersikulo 7 ngadto sa 12. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an, pangayo og kamo hatagan, pangita og kamo makakaplag, panuktok ug ang pultahan ablihan alang kaninyo. Kay ang mangayo hatagan ug ang mangita makakaplag ug ang manuktok ablihan. Kamong mga amahan, hatagan ba ninyog bato ang inyong anak kung mangayo siyag pan? O hatagan ba ninyog bitin kung mangayo siyag isda? Kung kamo nga mga dautan, mahibalong muhatag ug maayong butang ngadto sa inyong mga anak, unsa pa kaha ang inyong amahan nga atua sa langit, muhatag gayud siya sa mga maayong butang niadtong mangayo kaniya. Buhata ngadto sa uban ang buot ninyo nga ilang buhaton nganha kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moises ug sa pagtulunan sa mga propeta. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.